Hi! Hello, mga untag watermelon. Lami ni siya kanon kay tamis kaayo. Porma pa lang tamis jud kaay siya. Unya, ako na ning gikuhaan sa liso. Kay di man pwede na to tulunon pati liso no, pero pwede na siguro no. Di man sa di manurok sa tiyan. So mga unat ta, di na ta maglangan-langan pa. Ako ni i-try kung mahurot na ako ni Si Saysay ang naghatag dani. Kay gihatag man di hutdo na to niya. Grabe katamis. Si Auntie Mercy nag surrender na si Auntie Mercy dani. Kay pagpamahaw ko no gisudan niya ni. Pagpaniud to gisudan. Bitaw. Lami kayo. Saya, nigikan, say? Harvest man mo mo. Padapit lang ni store? Lami kayo. Kaon ta? Atong sauron kay naay duga ka pang. Dapa? Paibugon ta mo. No? Dami kayo. Tamis. Andi sa na ko charger. Uy. Mag-charge ka? Maibog mo dili. Mag-charge ka? Nakakan si Lilinda niri wala. Ay mo mon. Kagayan? Dato mo mo no? Amo mo na kaya? Ha? Ay, nagban ni Nestor? Nauli po to? Ha? Kasa to kuli. Muli na to graduation. Pang yung mampaling niya lagi. Mamba? Bakit? Laway mo? Maglaway jud mo no. Kay mura man kog na bulaos-bulaos. Ingana ra pagkaon para kamo maglaway mo. Nya. Di mo mainggit. Palit na mo watermelon. Bitaw. Karon ni agi pagpalit ako sa watermelon ginuo ko 200 kapin. Ito, display, dalan. Ito yung nilod eh. Pilam sila yung isa kabukan na dyan. 20. Tapos kayo. Naigilidya mo diya. Hawi. Laway mo dili. Dito si Momon tambay ilan ni kan re. La Junjun. Basa-basa ko. Pero okay na ako eh. At least maibog mo. Bahala mo dik maglaway mo. Siro ikaw na pud oh. Kulata ni dudoy nila kulata na. Dudoy gaski. Bayad ba noon kay medical man? Grabe ka tamis. No. Palawayon tamog maayo. Mura tag bulaos mo kaon. Kay para maglaway mo. Bitaw. Kaon mo pagpalit. Charot. Bitaw guys, lami kaayo siya.
Ya, may lahan din mo ang kuan milon nga kana ang tamis kay mura siya kanang balas-balas. Rino? Murag balas-balas. Kabantay mo ana. Pag hilam pa lang nimo murag balas-balas na. Tamis gid siya. Kay ting init man pod pero kung wala ri ang milon tabaang larag ang lami. Oh. Nahurot na ako, guys. Grabe. So, wa mo na ibog. Bitaw. Lami kaayo, no? Lami kaayo. Watermelon. Ha? Ingana na pagkaon. Bulaos style para maibog mo. Blow ka ka rin. Yun siya nga. Di ba? Kurot na ako, guys. Ikuha ni Sherwin gamay. Tamis kaayo, grabe. Na akong halin sa ice candy, oh. 10 pesos. Ay, nara ni Saysay. Nara ni Saysay ang halin kay siya may kuan. Siya man mo'y manager. So, nara ni Saysay ang halin. Asa ang akong kuan. Asa akong. Lami kay Tino. Super tamis. Tamis kaayo, grabe. Kalami. Wa na, last na ni sa akong kuan wipes. Gipaspasan nila ni Gerald kaganihan sa bukid. Amot usay lagi. Ngaon sa man? Di na kuti. Kuan na, mura murag nagliki nang akong kuan, likod. Bitaw, lami kay siya, guys. Tamis. Kaayo siya. So, eto. Isang tanaw biya ko silang mga vlog. Kinsa. Si Wing ba? Itong barbero. Ay, oh, si Kuya. No, hatagan ko niya. Batupi ko niya. Hatagan ko niya. Gisatagan kaniya sa kuan. Katong kuan man na Wing Explorer man siguro na siya. 500 ka pin niya subscriber ni Kuya. Ganahan ko tanaw ti kay more on Ginoo siya. Kung mana Catholic Faith Defender. So, dira, okay na. So, busog na. Dali na makabusog rin, no? Mura mo gud siya tubig. Wala sabi nila. Minister wala. Thank you, guys. I love you all. Bye. Si Auntie Mercy, nandito si Auntie Mercy. And nagsawa na sila sa Milon. Hi guys! Eto pa Milon, grabe. Si Alshiel, nandito si Hi Alshiel. guys! Kanusa ka? Ito pang gabi. Ito pang gabi. Naghawa na ka dito? Nga naghawa naman ka? Ay, dani kay pangutanon ka nako. Oh, dali sa. Nga naghawa man ka? Nagungin ako kay kuan mo ka na. Kay humana ang kontrata. Wala mo dito. Ha? Wala na ko dito. Ngano gani? Wala na. Kay kanang kami mo ngudo dito. Uya gibiyaan na nimo. Yo. Pa man uray ko. Ha, ita. Si Alshiel umalis na siya doon sa kanyang auntie. Pinsan ni Alan, igaga ni Alan? Ayaan ni Alan, umalis na siya. Kasi si Alshiel, mag-Japayuki siya. Punta siya ng Japan. Mag-dancer siya doon. Kasi magaling daw siya sumayaw. Di ba? Magaling ka sumayaw, Alshiel? Depende. Depende ko, no. Kaya eto, guys. Si nanay ni mo, asa naman? Naghawa na po sila dito? Hindi na sila nagtinda. Siguro na si Otik. Undang na siya doon. Eto guys, thank you so much. Si Riri din para si Riri o si Saysay. Nikaon po si Saysay sa watermelon. Di ba? Thank you guys. I love you all. Bye-bye.
Si Sherwin to ara. Sherwin, nikaon na po si Sherwin sa watermelon. Grabe. Dagan kay kog nakaon. Isa kabuk, 1 kilo dah. 2 kilos. Thank you guys. 8 kilos. Bye-bye.